Labs. Taro ka og dagay natanawa perti na nimong dautan unsa man taon ka. Ikaw ba magdina ka? Di naman kay kaganahan sad. Wala ko nga nang mukhaon lagi malat eh. Di. Wala ko kung mo kaya hangaw nitutong lagi. Naunsa naman to kay kini kada tong anak ba umabot na tong anak. Kuya na pa parehang naon tutong sus. Di jo katilaw kiss na ko gyud. Ang alam dai dino ka ana nga exotic ang naw. Naunsa na pa kami dat. Mas mayo ko rin itsura ay mo kuanan unsa man taong ka oy. Nga nam dinay sura special unsa man ka special ana kumo nang ganang naw nga. Gopo-gopo man sana puli ka ba. Wala. Ihatod ko la tutong be. Kasi ba itam Gusto rin ko say gusto nimo mukhaon ko dili. mukaon. Oh, ihatod ko dala. Gusto rin ko nga samtang nagkaon ko magita ko sa naw ni tutong gusto ka. Magtuto ko sa naw ba. Naunsa man. Ihatod ko ba? Ay sige na ko nandu na ta. Na, tana, dalon tani. Tana. Hayap. Saan taon ka? Guba na pirmi mong naong mapay mga guba na ni Dana tong naong imo ka punan. Kinsa man di magguba nga. Ano man to si Mare oy nga. Sige mo tugkuan kuan nimo. Totoo ba to nga buntis man to? Wa man may relasyon kon. Ikaw ro mahan na to. Takal nga naman kamahan man ko ato nga. Wa man gi ko ato ka donggab niya bisig kausa ka na po man. Ano lagi magsige to? Are dire. Oh, bautan na siya. Ayaw ko tanawa mo labot na. Kung may imong hang sige nagduda, pangutan asya kung nagduda gi kay ako limpyo ko. Nga pagka bana nimo. Naibog jud to nimo oy. Naibog sa ka. Sa di na ako. Ayaw lagi pagdoldo lagi. Wala na to. Ano ba ulan? Hi Marceline me. Imagine na unsa naman tani mo. Ako ka duda na juguhan ni. Sige dudahan. Tanaw na para mag-imong sinina unsa man. Ikaw sa. Siya sa. Ano tama di ay? Magkumpare ko ta kumare. Kumpare na pagtaman pero ay sa tawo sa kung asa taon pre oy. Wala nimo gito. Wala na nang silong inyo ha, hong-on na po. Na taon. Unsa na taon na inyong mga huna-huna oy. Ako magaduda jud ko sa mo asawa ano magsigim sa duol mo unsa may naan nimo. Sugo sa bata. Wala nang tanawa. Sugo lagi sa bata lagi. Grabe. Grabe sa nabataan ano napasakyan manugo na. Siyempre lagi na yung pinalibugay Di mo kong gihatod dire no. Okay, di man ko Iya ko nagpahatod ko sa kong bana. Tugsok ba kay dili ko na mo kaon basta dili ko makakita lagi nimo lagi. Unsa naman tao ni. Sige pa kaliwata gina na yung anaka ni mo yun nako dahil siguro kaya ako hindi magi. O sige ni gitawag na sa mga karaan pre. Ang gipangalaan? Oh, Ikaw gipangalaan. di pangaan. Gipangalaan. Di pa sa unsa. Ang maura na ay basta kay nga. O basta ka na agad. Medyo bataw ng bataam nagbaka. Eh nga man. Okay naman guna-guna importante. Ay hindi pa na big dool ba. Palit gawat anak ni. Kanang magpahungit ko ba? Unsa naman tao. Sugo lagi ni sa bata. Ay, ang number ko suko sa bata. Ako aja ko kahungit ni unsa naman tao. Ayun nga, ikaw dali ko nimo hungit eh. Salain ni hungit ka. Inganugo din ang bata ni mo wa man. Oh, para imo jud na. Unsa Tanawa ni nangan. Buta sa oy sugo lagi na sa bata lagi. Tayo pa sa kinlan lagi. Nga naman ka, Mars. Ayaw ko pag inaana. Sugo sa bata. Siya mo na. Sugo sa bata. Kung patay, may pasunggan sa tanay mo Mars. Ay unsa. May pasundin ninyo. Unsa? Unsa? Unsa naman ni noon eh. Duha siguro. Ano gigbot ka daotan mo? Ang ako, pangaran ni mo. Uwag na mo ano. Di ni uwag ko unsa. Wa jud ka matagbaw inani kada ko ang huaon unsa. Nagdaot na Mao na nga nagpanlako o krisiya pag ingon ni mo yan anak kada ko. Ay, mo mo anak good. Kuy na kada ko imuha. Buwan na Ay ko naman nga gisugo na sa kay anak gisugo sa ka anak nimo diha. Ay, ayaw na gising ko. Awa hapit na para sa grasya Mars. Ikaw makamong Buta suma gani na. ko ani sugo ra ba ni sa bata. Matay mo rin lain na kini. Ule! Paule! Mars. Ay mo pag-away sa Sugo lagi ng bata. Sugo sa bata.